Kani day mga panahon na day no kay nakauli man ko sa Bukid, then diri na ko giligo si Fatherland sa amo ang Tabay. Unya day aning adlaw day kay alas 12 man ni sa udtog, grabe na jud ka init ba. So nagkatawa ko ni Fatherland ani day kay lagi pagbalik na ko diri sa Iligan City. Pila ka adlaw day ni tawag na si Fatherland sa kuha. Kay lagi daw day gisubawan daw siya. Ay dada tagam ang piling gwapo day oy. Kay lagi nagpakolor magud si Fatherland sa iyang buhok ani ug itom day kay lagi daw daghan na daw kuno kay siyag uban. Mao na pagwaswas na ko sa iyang buhok ani day kay nahuman naman og color, mao nag diri na ko gidala sa Tabay day ug diri na ko gipasalom. Unya Dios mio day gisubawan ang tigulang ani day og hilantan. Ning ana ra sad ko ni Fatherland day nga okay ra hilantan siya day, at least dili na siya puti og buhok no. Unya ang ending day nagmahay siya kay lagi day gilantan siya og isa ka semana ani. O di ba resulta sa iyang pagkapiling gwapo ang ending paracetamol oy. Unya samtang nag-edit ko day ba karon pa ko kabantay day nga hasta day tambukan ni Fatherland. Tungod sa iyang katambok day puro na jud siya bukob no, ay charot. Kay paminaw na ko day no kay marag na overuse na si Fatherland sa iyang second wife. Bitaw oy bala ginana na si Fatherland day no pinangga gyapon na nako. Og maora day ito no bay mo oy.